Unsa gani ito ron ang exams? Naa bay exams karon? Board ba to o board exams? Ah, bar. Bar exams. Kanang mo take sa bar exam, hapit na di sila matog, biyaan na nila ang ilang uyab, ang ilang ginikanan, hastang ilang trabaho, aron mag-review. Ngano man? Anong biyaan man nila hapit tanan? Hastang ilang pagkatog, di na hapit matog, di na magsigig basa og cellphone, di na mutan-aw anang mga TikTok TikTok. Sige lang yung basa ng kwab, memorize yung maayo. Ngano man? Sige, oy, tubag mo eh. Aron, Makapasar. Aron mo pasar. Nya kanang ilang pagpasar, siguro na o dili? Dili no? Oh, nag-usik-usik na sila silang panahon. Kana bitang muhago kag maayo sa way siguro. Unsa ra man gi siguro kaayo nga mahitabo kon kana gisulti sa Ginoo? Kay ang Ginoo ra may makahatag og siguro. Mo na sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Bulahan Bulahan sila nga nga nagalaom sa Ginoo. Sa Ginoo. Kay kung ang atong lauman kaning atong paningkamot, matod pa sa unang pagbasa, sa may giingon dire. Unsa to? Silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Mura ra kuno na sila og kupong-kupong nga naas disyerto. Di gyud makatilaw og arang-arang. Ang matilawan kuno kana ra gyud kunong kapara, kainit ug kauga. Muna kana mga tao misalig sa kaugalingon, uga kay naong. Milingi ay mong tupad. Tanawang naong. Uga gani kay naong, niya kanang murag kusmoron, kana nisalig nas kaugalingon. Pero kanang naglaom sa Ginoo, ay matod pa diri, mura kunog kahoy nga gitanom sa kilid sa sapa. Di gyud kuno malaos ang dahon, dili malarag, dili sad siya mahadlok kung ting-init or unsa diha. Kay ngano man, kanunay siyang mamunga. Ngano man, kay ang tanan nga gisultis Ginoo siguro gyud mahitabo. Muna nila og hago-hago og take og board exam or bar exam kun wa kay Ginoo. Kun gasalig ra kas imong kaugalingon, ayaw na lag tuga-tuga. Wa gid nay kapuslanan. Bisag matap notcher pa ka inighuman sa bar exam, ikay top notcher nya wa kay Ginoo, uga gyapon kay kag naong. Bitaw. Dili tinuod. Kadaghan na nga summa cum laude, kadaghan na nga unsa na magna cum laude, naghikog. Na naghikog. Kadaghan sa mga successful nga porti ng dagkuag posisyon sa katilingban, successful kay ilang business, na nga milyonaryo, na nga bilyonaryo, gapusil sa o. Wa di ay. Kadaghan successful sa ilang career, porting sikata, makagader gud og tag millions ka mga tao, inighatag nila sa ilang talento. Pastilan, nag-overdose sa tambal, nangamatay, naghikog. Lingian na imong tupad. Inakanusa ka maghikog. Lingian ba? Nya moingon nga sa buang ka maghikog og taon. Ah, kana naa nay Ginoo. Pero daghan kay mga tao nga mosakdap gyud ako kana mangumpisal nako, di ko katuo ba mga batan-on mangumpisal, dalaga, gwapa, nindot kaayog lawas, nya moingon din, "Father, I attempted to commit suicide." Nakoy kaanugo ni Muday, adto tas kwarto. Ako kang tudloan didto sa kanang mga pictures bas mga santos nga nasa akong kwarto ba. Ako ingon siya, kadi dili ni makapahikog nimo. Unsa man inyong gihunahuna? Mao lagi na wa man gud nay Ginoo inyong hunahuna gud. Inig ingon nato adto sa kwarto, lahi dayon inyong hunahunaon. Tilan gini mga tawhana. Tugag-tugag simba niya, mga yawanon kay tanan. Bitaw, unsa maning paglaom dihas Ginoo? Ug unsa may gipanultis Ginoong siguro kayo? Niya sa atong ebanghelyo, purting siguruha ani. Unsa may giingos Ginoo? "Bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa Dios." Karon, unsa may imong gusto? Mopasar ka sa board exam or sa bar exam, unya maimpierno ka? May may imo na. Malangit o maimpierno? Kusga. Oh, kamo ka nanimba mo gusto gyud mo malangit. Kinsa man dinhi ang nisimba para maimpierno be, taas ang kamot. Buang-buang ka, anong wari ka dire? Pari gani, di man kay gustong maimpierno, pero gusto makakolekta. Kani siguro gyud kay ni, "Bulahan kamong mga kabos." Wa man ingon diri nga "Bulahan kamong mga dato." Unsa may gibutang hinuon diri? "Apan alaot kamo nga mga dato karon." Kinsa ninyo dinhi ang naningkamot yung madato? Taas ang kamot. Wa, salamat sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang naningkamot nga mapobre? Taas ang kamot. Sige. Nganong mga tawa man mo? Kay kung maningkamot kang madato, alaot ka, alaot ka. Gisulti na nas Ginoo, klaro kay na, di gid na masayop kay Ginoo may gasulti. Unya kung naningkamot kang mapobre, congratulations, tinuod gid na makaangkon gyud kag langit. Unsaon man? Unsa man imong buhaton aron mapobre ka? Dinhi sa atong parokya naatay para papobre, palit og slot. Nya ihurot yung palit ng imong kwarta karon. Unsa may sunod? Kana bang tanan gid imong kwarta karon ipalit nag slot, napamantay 8,218 ka slots para sa Mother Mary's Healing and Deliverance. Ipalit ko na tanan imong kwarta ron sa imong bulsa, unsa may sunod? Alas 12 ra ba tang human ron ani, unsa may sunod? Wa kay kaon, gutumon ka. Pero unsa may gisulting Kristo, siguro kayo, "Bulahan kamong mga gigutom karon, kay kamo unya pagabusgon." Oh, di ba? Og mopalit kag slot, gutumon ka. Congratulations, kay bulahan day gyapon ka. Onya, amahan man ka, inahan man ka, gigutom namang imong mga anak, di ang imong mga anak purting hilak. Kay wa na may gikaon, kanang bata mo hilak man na. O tanawa unsay katulong gihatag sa Ginoo, "Bulahan kamo karon nga naghilak, kay kamo malipay raon niya." Di ingno din nimo imong anak, "Sige lang day, hilak lang, dong, hilak lang." Kay na gibutang diri ay Lucas chapter 6, "Bulahan kamong naghilak." So, mao ba magutom man sa, "Bulahan kamong gigutom sa." Asa man tag kwarta sa gihulot na kong palit og slot. San Vicente, oh, pobre na tama, oh, kay bulahan mang mga kabos. Unsa man dayoy mahitabo? Ang imong ginikanan, ang imong silingan, mutamay nimo, muyubit nimo, mga buang-buang, nayabag na ng ginikanana. Nituo masad mo anang pari kanas Padersiano nga tuo masad mo anang gibugal-bugalan raman mo ana. Pagka mga uto-uto ninyo, mga buanga mo, wa mo'y mga batasan, inyo lang gipasagdan inyong kwan, irresponsable mo. Unsa man say gisulti diri sa ikaupat? "Bulahan kamo kun ang mga tao magdumot og magsalikway og magbugal-bugal kaninyo og mag-ingon kamo nga mga dautan tungod sa Anak sa Tao. Lukso kamo sa kalipay kay dako kayo ang inyong ganti nga mapaabot gikan sa Ginoo." Tuo mo ani dili? Kusgan. Ingnang dili. Unya kung nituo mo, inyo rong testingan ngay hurot kinyog palit sa tanan. Tana, be lingian na imong tupad be. Lingian. Ingna ihurot gini mo palit. Ingna ka ba? Sige na, pangutan na ingna ihurot nimo. Wa man sa kumingon nga panguli mo sa inyo katutanan dito ihurot diri kana larong nasod sa inyong bulsa ba. Ihurot jud kuno kanang wa na mahibilin. Testingi ba? Karon lang adlaw gud. Nya tanaw na to sunod Domingo, buhi pa ba ka? O nya rog mamatay ka kay gutom kay tanan. Namatay kas ulcer. Unsa may mahitabo? Sa atong ikaduhang pagbasa ningon ang mituo nga si Kristo nabanhaw, mabanhaw sad uban kaniya ug dili na gyud mamatay. Nituo mo nga nabanhaw si Kristo? Itaas ko ng kamot, di kinsa nituo nga nabanhaw si Kristo. Sige na. Itaas yun. Kuway, wa mo taas. Kamo, mo pataas niya dong. Sorry. Ah, sige, taas ng tanan. Sige, paubos. Pwede na mo mahurot og kamatay. Nga naman, kay matod palagi diri, kung mituo ka nga nabanhaw si Kristo, ang kamatayon dili na maoy imong katapusan. Dunay sunod nga mao ang kinabuhing way katapusan og didto i-perfect sa Ginoo ang iyang mga saad. Nga kadtong naghilak lipayon, ang gigutom busgon, ang kanasang kabos himuong dato, kay ang tibuok ging harias langit imong maangkon. Nabita toy niingon ako, "Pader, kanang langit, pader, naa man ginay reserve nga mga lingkuranan para sa 12 apostles na sila ra gyud makalingkod ana." Nako, kisay gaymon. Insa naa man agud gisaad nas Ginoo kamo, palingkuron ko kamo sa inyong mga trono didto. Naam sa nako di oy, di ko mutuwa na inig-abot na tos langit, bisan asa kalingkod pwede ra gyud. Oh. Kanilang giingong Kristo, absolute ba ni? Bulahan kamong mga kabos kay mainyo ang gingharian sa langit. Wa man mo ingon mainyo ang gingharian sa langit gawas las lingkuranan sa mga apostols. So dito pwede ka makahigda bisan asa, pwede ka mutupad og higda ni Mama Mary, ngadto ni San Vicente Ferrer, ana bisag asa ka dito, imo naman na gingharias langit. Di ba? Kanindot ana. Pero usa ra gyud kondisyon, bulahan kamong mga kabos. Sige, katapusan lingi. Ina, lingi na. Ina, magpakakabos na ta. Ina. Inasugod karon magpakakabos na ta ha. Ana, oh, mao na nindot kayo. Nya isang yaw ni ngadto sa inyong mga silingan. Ngano man nga dito bitaw karon gamisa man kos kapilinya kaganiha dito ba. Human na gyud ang kanang gamay na lang mga kana na lang bildo nga butang skilid mo nahimutang pagkanindota gyud tan-awon. Mao to'y atong gi gastuhan atong niaging tuig nga gasigi ta og hatag og amot. Karon para sa consecration nanatay 10,000 nga mga slots gibaligya para na sa consecration. Ang nanambo nga tao kaganiha, tanaw-tanaw na ko ato, sobra gito, hapit-hapit gitingali to mo 4,000. Ang mga sakyanan, pwerte yun, daghan ang sakyanan na yun, nangatkat nga tos bukid, pati nagyong punua. Nakaingon ko, ang kainit sa debosyon aning lugar. Imagine na, alas 3 palang imidya, hapit na napuno sa mga sakyanan. Niya ang misa, alas 5 pa. Pagrosaryo, huot-huot na yung mga sakyanan, hastang mga tao. Pag misa na gyud alas 5, basta daghanang tao. Pagkalipay sa mga tao, gasigig pasalamat, salamat pader, di atungod nimo, di gini mahitabo nako, ug di pa sa tungod sa akong mga parishioners, online og territorial parishioners, di sa ni mahitabo, unsa may ihatag nako, lisod man gani kog hatag para sa madre. Kanang madre, pila ra gyud budget ana, kandila, ngana rosaryuhan, yeah, snacks, ano, dagko-dagko nagkaon ubang madre noon, pero mabahay man, gamay ra man naggasto, maglisod gani kog hatag. Nya, mao na nung ko'y mogasto anang 35 million. Pero kinsa may kuan, ningon bitaw tong usa sa amo mga organizers ba, "Pader, careful gyud ka. Na, ikaw ra bagyoy kuan finance. Ikaw ra bay waste and miss." Dako, oh, kung sagot tay careful, may magna ako'y kwarta o mag di ako diri mga pila kani akong kwarta diri, mga 3,000 siguro ni. Na, nakuha oy. Di ko makuan kay wa man na diri kwarta, naaram na sa treasurer, naaram na sa finance council. Nya ihatag ra man sana, igasto ra man sana. Siya mao lagi galakaw ka nga pobre, but you are worth millions. Ah, nindot na gasulti, no? Wa kay kwarta pa there, but you worth millions. Nako istoryahe. Ngano de? Kamo de, di mo worth millions. More than that kung maningkamot kang mahimong kabos. Mao ginay akong gipaningkamutan nga mahimo kong kabos. Mao nang magsige kog hisgot sa akong kakabos sa una katong gaeskwela pa ko, nga mag suga lang kog kandila dito sa akong gamay nga balay gipuy-an ako ra usa, magsud-an kog luyag asin, isuwa ni anang kanon nga mais nga ginaling sa bato nga ini kabahaw, hait kaayo, murag magisi imong tutunlan. Ako usang humdog mais laway, butangag luyag asin, mutubod mo na imong laway ana. Una pa pansakag kanon kay og di nimo butangan, di malad-o kay nya mangarga pa, mangguna pa, mutos pag mangga, inig na ay bikan ka mga adlaw, labi na weekends, aron maka-eskwela na sad, nipis kay kugnaw. Pero sugod ko second year college, hangtod karon, gihurot na ginakog share ang tanan, makwarta man, matalent man, matime man. I organize groups, I serve the church. Wa gitihik-tihik hangtod tong nag-atiman akong duha ka buok paralyzed, akong papa paralyzed, akong maguwang paralyzed. Sige lang gyud alagad, hurot-hurot gyud. Hangtod karon niya nako dinhi, hurot-hurot ginaghatag tanan. Mao ning nahitabo sa atong palibot karon sa atong simbahan, apil pangadto kapilinya, apil pang ubang mga parokya ug ubang mga lugar nga naa ang mga tawo nagtigom para sa Ginoo. Sige lang kitaghatag. Kamo sige mo sa magpalit, di ba? Ah, wa gyud mo sa no. Mao na. Wa oy palit-palit. Tanawa nang namalit, perting smiling kay mga naong oy. Kanang magsige lagi ingon nga unya lang na, unya lang na. Nabitay ni ari nako diri karong bag-o, ingon di siya, "Pader. Sus, lipay jud ko, pader, nga nakadonate ko karon. Kay kadto man gud aning sa una, pader, katong last year ba. Ako tadi i-donate. Sus, daghamang nangasakit sa akong pamilya, pader. Ako lang jud gigasto usa sa ospital. Karon, pader, ako na gining gihatod. Sus, lipay jud ko, pader, nga naa gyud ikaduha nga aning Mother Mary's Healing and Deliverance." Inako, ako nahuna ba nako kani dako jud kini sa gidonate yun. Nako, nya pila nga imong gidonate siya? Usa na gud, pader, usa ka. Ah, well lang to sa kaslat, 1,000. Porti man sa niyang tigom ato. Kay labada raman ang iyang trabaho. Manglabada raman, nya nangutana mo to siya asa agion ang kuan, asa agion ini ang pilinya. Pag abot ako dito ganiham, nagpa-picture ako, picture pa din, niya ko nako, oh, naa day ka. Nako, mayo da. Abot siya party pa din, party yung hasula nga rin ari, pero sayo gimig mayo pa din. Ang iya sang banab, support sad kayo. So nang ka lipayan niya, kadudit. Kamo tanawa, inigingon na to, pamalit. Nay, lagduko-duko, ano ba? Lingi-lingi, tupan, palit ba ka na siya? Palit ba ka na siya? Ayaw mo paginana. Mao ni pinakasiguro kay saad ginis Ginoo. Tanawa, sige mong palit, mapobre gin mo. Tanawa ini ka pobre, inyo dayon ang gingharias langit. Oy, dili na mao, mga igsoon. Ang tanang taong manggihatagon mo asinso gyud na. Ako na ning gibalik-balik. Ga eskwela pa ko, piso-piso ang akong ma-share. Ang akong madonate, piso-piso. Pagtrabaho na nako diha sa Land Bank, mga 8 ka tuig, modonate na ko og gatos-gatos. Pagsugod na kog kapari, donate na ko og thousand-thousand. Karon nga dinhi ako San Vicente, donate na ko og milyon-milyon. O tanawa. So na, nahambog din Ginoo na de. Namakak din Ginoo. Nya, nahimo na, nahitabo na ko. Di din na mahitabo ninyo. Nindog ta.